15 ka mga panimay ang naugdaw sa laing upat ang napiktuhan sa sunog kag ginabuntag sa Dakbayan sa Talisay. Cellphone nga gicharge ang gikatahong hinungdan sa maong sunog. Si Nico Serino sa report. Alas 9:37 sa buntag, nadawat sa kabumbiruhan ang alarma sa sunog sa Barangay San Roque, Talisay City. Diha-diha, miresponde ang mga fire truck sa Dakbayan, ingon man gikan sa Cebu City. Daling mikatap ang kayo sa mga panimay sa lugar. Sa kahagipot sa agianan, ang kadaghanan sa mga fire trucks dito ra sa kalsada mipwesto. Gikatahong nagsugod ang kayo sa panimay ni Stella Rontal ug ang iyang gicharge nga cellphone ang gituuhan nga hinungdan niini. Igura na ko gipasok yadeng ibiya ko dayon. Nya akong anak naglaba dito sa puso. Pagpanlaba niya, naibuhog siya ngano na nagbuto-buto ni siga nagmaayo ni ulbo. Nanima og sunog pagpanglaban ako. Moto paglayo ko sa kilid ang kula sunog nya pag agi ako sa kilid ni buto naman tanan. Moto ang kula atol taagi pikas. Alas 9:59 na kontrolar ang kayo, apan alas 10:40 na hingpit kini nga na fire out. Napaubo sa Task Force Alpha ang sunog nga gibanabanang mikabat sa 100,000 pesos ang danyos. May duha sab nga nasamdan sa insidente. Wa siya laing suspect kay ga-charge ang cellphone niya si Aljon natuog. Mao na lay pagkuha niya siga na balay na si Aljon sa interview nako pagmata niya wa na gapaka-paka na ang kuan. Sa inisyal nga investigasyon, 15 ka mga balay ang hingpit nga naugdaw, upat niini ang partially damaged. Ang dapit utlanan gyud sa Talisay ug Cebu City nga giuwang lang sa kalsada. Matud sa kapitan sa Barangay Inayawan, sutaon pa nila kung pila ka pamilya ang mga residente niini sa Cebu City. Part sa Barangay San Roque, Talisay. And then ang voters Inayawan. And then ang kani siya nga housing sa Cebu City. Muhatag gid mig assistance. We amo sad ni i-konsulta sad. Nico Sereno, Balitang Bisdak.